ang cross, kining cross, alang ni atong wala maluwas, binuang kini. Apan ni atong maluwas, ang cross, gahong kini sa Diyos. 1 Corinto 1:18. Klaro kay mga kaigsunan, kini din ang cross, ug pagpanguros, binuang ni o katong mga luwas. Pero ang sakto din nga pagpanguros mga kaigsunan, naagyo sa balang kasulatan, na inyo ginana, apil dito ang inahan-ala. Kay upat guna ka, kuan ang cross, sa ngalan sa amahan, sa inahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. O ni saktong pangulos, apil ang inahan. Mahimo bago ng rinipi, niya way inahan, amahan at anak, na agin ang inahan. Mga naman kiksunan, ang klaro yun nga pagpangulos. Nga, arin na sa akong tema. Ang akong tema karoon ipaambit karoon hapuna, mao ang balaang kasulatan o ang Diyos. Sa akong palagpas, kining Diyos dili tao o dili sa persona. Gahong kini sa tanang gahong o espiritu sa tanang espiritu. Nagasuot-suot kini sa tanang butang nga makita o dili. Daghan kini, diha sa yung inadlaw-adlaw nga bulaton o kaakuhan. Apan doon atong sipungon o sara, diha sa yung pagkagahong o espiritu nga nagalibot-libot sa tibuok ng universo. Sa laing bahin ang Biblia, mao yung sa kaanindot o makalingaw nga produkto sa tao. Bidawat ko kini, apan dili ang tanan. Katulang muhaom sa realidad o aktual ng kasinatian ang akong pagadawaton. Mahalon o kampingan sa kini, kay maura kini ang buhit ang kabilin o handumanan sa kuryoso o wat sinanggot ang katrigulangan. Sukat pa sa sinugdan, mismo ang Diyos, daan ang may palayag o miangkon na siya ang nagbuhat sa tanang maayo o sa tanang dautan. Hinoon alang sa uban, ang Biblia gubot pa kaysa lukot. Kay ang nanagsulat niya na maayo man kayang mibanday-banday sa ilang nagamgo o panlantaw sa kinabuhi. Wagod sila ilaing kalinawan kaniadto. Sayo kayo sila mga tulog kay wa pa may kuryente, wa pa'y refrigerator, TV o radyo, wa'y sinihan, disco o sugalan, wa pa'y karaoke, computer o cellphone. Sa mubong pagkasulti, ang Biblia mao'y buklong produkto sa kalipay sa unatang katigulangan. Alang sa mga printing kinisim, ang Biblia dili tinuod nga kamatuoran, dili balaan o dili pulong sa usa ka matarong nga Diyos. Nganuman, tungod kay daghan nini ang nahilas, luod o laway ng mga sugilanon sa kamatay. Pung panitama spin sa iyong libro, It's a Prison, matod niya, instead of calling the Bible the Word of God, it would be better and more logical if we call it the word of the demon. Why? Because more than half of the Bible is the bilis, debauchery, and merciless bloody killings. Atong binisayon magkaigsunan. Ang Biblia, dili takos nga tawgong tagpulong sa Diyos, kung dili tawgong takini o pulong sa demonyo. Tungod kay labaw sa katunga niini, pulos man niya wanon, dugoon, ugway ko kaluoy nga kamatay. Matod pa sa usa ka manggialamong filosofo nga si Robert Ben Ingersoll, happiness is the only good. The place to be happy is here, the time to be happy is now, and the way to be happy is to make others also happy. Ang kalipay mauray maayo. Ang dapit sa kalipay mao kini dinhi. Ang panahon sa kalipay mao karon. Ang paagi aron malipay mao rasab. Ang pagpahalipay sa uban. Karon mga kaigsunan, mangutan ako ninyo, nganong gusto man mong malangit, nganong gusto man mong maluwas, tungod kay gusto mong makasulod sa langit. Nganong gusto man mong malangit, tungod kay sa langit, tua ang hingpit kakalipay sa mga tao. Entonces, insakto di ay si Robert Green Ingersoll, sayang pag-ingon, na ang kalipay sa tao, mauray, matuod, nga maayo. Salamat, ako si Double R, Rudy Rakasa, bye-bye. Okay, daghang salamat Rudy Rakasa, atong nigalang sa kayumanis. Atong isunod ayon si Jeffrey Kiliusa, usa ka Catholic faith defender. Amen. Hapon kaning tanan, kanimo. Idaon ang okay. Amen hapon kanimo. Okay. Dre Batikin, og sa tanang Mindanao karon sa Kabisayan ug Mindanao. Ang akong tima karon mga kisuna nga ako ipahayag kaninyo, nga mahitungod kini sa Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Oh. Kay
sa dipa, ako mo dakli pa sa ko atong ilang gisgutan, maitungod sa kaning pangoros ba, o cross. Kanang ilang gidibisihan kanila, ang pag-ingon diha nga, kining cross, ah, kining cross, pamatunan nga ang cross usa ka akto sa pag-ampo, wa na magpasabot nga kung mag-ampo ka, imog yung pasiunhan o ngalan samahan sa anak o sa Santo. Lain ang gibot ipasabot sa tima. Ang tima, ipasabot diha nga kung kita mangoros, usa ka na kaakto sa pag-ampo. Kaya nagingon do diha, nga pag-ampo ka mo ngadto sa Espiritu Santo. Ato ka na mabasa sa Judas 1:20, nga mag-ampo ta ngadto sa Espiritu Santo. Kunya, mag-ampo ta ngadto sa Amahan, naa sa Juan 4:24. Mag-ampo ta ngadto kang Kristo, naa sa Mateo. Nas Mateo 28:9. Ato ka na mabasa diha, nga mag-ampo ta. Sato pa, pag-ampo na ta sa Amahan, Anak o sa Espiritu Santo, kasadyang mangulurus ta, nag-ampo kita ngadto sa Amahan, Anak o sa Espiritu Santo. Nga naman, kaya gisubo ka na sa Biblia, nga kung mag-ampo ka mo ngadto sa Espiritu Santo, nga ngadto sa Amahan, ngadto sa ni Kristo. Sa to pa, ang pagpangulurus, mo'y pag-ampo, akto ka na sa pag-ampo, ngadto sa Dios, kay ang Amahan, Anak o ang Espiritu Santo, usang man na siya ka Dios, dili kay ang buot ipasabot ani nga bisag unsa itong pagampuon paunhan nato sayop na kung magpaunhan nato Amahan Anak o Espiritu Santo wala magpasabot nga sayop na siya iya lang gihimong kanang iyang gusto ba nga buot niya gyud ipasabot nga kung magampo kita dili na maoke gipasiunhan nato ang Amahan Anak o Espiritu Santo dili ang simbahan may nagsudlo ana tungo kay kini ato mga pagampo alang man nato sa Dios busa kay alang sa Dios sa ngalan sa Amahan Anak o sa Espiritu Santo. Sa to pa, ngalan sa Amahan yun, sa to pa, sa gahong sa Amahan, Anak o sa Espiritu Santo, mag-ampo rin ito, huma na to, sign of the cross. Nga ka ng sign of the cross, din isa na rin mo makita din sa Biblia, kay sign rin na siya. Ang sign, makita lang, kung ato nang ka ng, muna pag salida sa sini, makita na rin mo ang sign, kung i-apply na rin mo. Pero kung, sa to pa, kung gisalida pa ni siya, makita unta nato kung kining mga apostoles o si Kristo, misahin og the cross kini siya. Pero wa man, dili man na makita kay sulti man ang sign isulti sa sign of the cross gani sa panahon nga ikaw mangulos, bisag dili pa ka musulti, misahin ka, kunya makita rin ani ang Biblia gani sign of the cross ama ka. Ma may salida ni Biblia kay makita gyud sa imong reaction. Mao na nga ang kaning pagpangulos, bisag dili pa na ni isulti, isahin lang, naana diha. Kaya ang alang samahan ko, gibutan ko diha sa Pinadayag 9:4, ang alang samahan, ang mga tao na walay pastik sa agtang diha, sa Diyos diha sa ilang agtang, pas yun. Ha, sa ito pa, pas yun ang walay naa sa Pinadayag 9:4. Ha? Pat yun ang walay pastik sa Diyos diha sa ilang agtang. Unya karon pangalan samahan, gaingon ko sa Pinadayag 14:1-2 nga ang alan samahan ibutang diha sa agtang. Santo pa mao gala unya nas galaxia 5:17 nga ang marka ni Kristo. Unsa may marka ni Kristo? Ang cross man, ang marka ni Kristo ni asa kong lawas. Una atong pasana klaro kay dinhi. Na. Gaingon diha nga sukad karon ayaw na ipasamok ni bisan kinsa ang tao, kay ginadala ko sa akong lawas ang marka ni Kristo Jesus. Sato pa, ang marka, sato pa nating lawas, unya ang Espiritu Santo asa man, ang Amahan nas agdang, ang marka ni Kristo nas lawas, o ang Espiritu Santo naa sa kaning atong abaga, kay naa mag-ingon din sa Isaias 9:5, ang gahom sa Diyos, o gangam sa Diyos, nagatungtong diya sa iyang abaga. Claro, kaya ang Espiritu Santo, gahong mo na sa Diyos. Maunang itungtong sa abaga. Maunang ang alan sa mga nanasagtang, ang anak de, nasa lawas, maunang sa taliwala sa atong lawas, o niya Espiritu Santo, ano sa abaga mo na, panguros. Kaya ako, pati yun man, ang walay patik sa agtang diya sa iyang agtang, di kining at mga tohana, nga supak sa cross out. Pati yun, noni. Kaya, arin, wala yung oras? Okay, Justado